Sugod na ta. Atong mga pag-ampo o pangamuyo kang Senyor San Roque. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maluluyon o yamot ka Dios, Ginoo ug amahan nga mahigugmaon. Gihatagan mo kami og tambal sa among mga balatian. Diha kang Senyor San Roque aron tungod sa iyang panabang makita namo ang kaayo sa kalag ug lawas. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa mga birtudes nga gihiyas mo kaniya. Kay siya ang among dalangpanan nga tambal sa mga sakit nga mananakot. Ipaiway mo kanamo ang mga sakit nga mananakot. O amahan nga mahigugmaon, nga tungod sa mga pahanungdan sa imong matamis o yamot nga anak, ug tungod sa mga birtudes ni San Roque nga among langitnon nga tambal, ingon man giampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa nga pangulo niya, ang mga haring Kristiyanos aron magpadayon gihapon pagsilbi kanimo, ug ang mga erehis ug dili binunyagan managbalik ug maila kanimo. Ingon man luwason mo ang mga kalag sa purgatorio ug ang anaa sa salang mortal aron mahigawas ni anang hilo nga impiernohanon sa mga sala, aron kaming tanan mubati sa katamis ining langitnon nga tambal ug maabot namo tungod kaniya ang dayon nga katamis dito sa langit. Amen. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maynon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itibyan sa panulay, hinunual sa kami sa mga daotan. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nakas mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunual sa kami sa daotan. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga tuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nakas mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunual sa kami sa daotan. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo,
Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo, Manaasab kanino. mga kaigsunan ko diha ni Kristo, karong adlaw atong sa ulugon kini Santos nga misa, halad alang sa mga kaigsuunan nato nga atoa sa layo, mga inabangnon nga tua sa gawa sa nasod, sa mga taga-inabangnon nga tua sa Bukidnon, sa Cebu, sa Manila, o sa tanan nga mga parokyano nga nagtan-aw nining atong FB Live. Kining Santos nga misa atong ihalad alang sa tagsa-tagsa nato ka mga katuyuan. O garon mahimo kita nga ngayan og tako sa pagsaulog ning Santos nga misa, atong pangayuon ngadto sa Ginoo yang pasaylo ug kaluoy. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kog dako yamot, sa hunahuna sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong dakong sala. Busa nangamuy ako kang Santa Maria, kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos. Kaninyo mga igsuon, aron inyo Akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloy ano ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadunon ta kita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Magampo kita. Kaloy pagmando ang among kasing-kasing o Ginoo. Kay kun wala ikaw, dili kami makapahimuot kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo Hesukristo, imong anak,
nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Gisuginlan ako sa Ginoo, bahin sa laraw sa akong mga kaaway, batok kanako. Sama ako sa maaghop nga nating karniro, nga patyonon. Wala ako masayon, nga naglaraw di ay silag dautan, batok kanako. Matud nila, putlo nato ang kahoy, samtang ligon pa kini. Ato siyang patyon, aron wala na'y mahinumdum kaniya. Unya nagampu ako, labing gamhanang Ginoo, maghuhukom ka nga mataron, nagsusi ka sa kasing-kasing ug hunahuna sa tao. Pakita ako panimalos mo kanila, kay gitugyan ko naman kanimo ang akong mulo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. O Ginoo akong Diyos, nagadangop ako kanimo. O Ginoong akong Dios, nagadangop ako kanimo. O Ginoo akong Diyos, nagadangop ako kanimo. Luwasa ako sa mga nagukod kanako, o paglingkawasa ako. Tingali unyag mahimo ako, nga sama sa gitukob sa liyon, kunis-kunison nga wala gayoy mo tabang. O Ginoong akong Dios, nagadangop ako kanimo. Hukmi ako o Ginoo, kay nagmatarong ako. Ug tungod kay wala ako'y sala, laglaga ang kangilad sa dautan, apansag nga ang matarong. O tig-usisa sa kasing-kasing ug sa kalag, o matarong nga Diyos. O Ginoong akong Dios, nagadangop ako kanimo. Taming sa akong atubangan mao ang Diyos, nga nagaluwas sa matarong o kasing-kasing. Matarong nga maghukom ang Diyos, usa ka Diyos nga musilot sa adlaw-adlaw. O Ginoong akong Dios, nagadangop ako kanimo. Ang Ginoo manaka ninyo. Maanasab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa ka adlaw ni ana, daghang mga tao didto nakadungog kaniya nga misulti niini ug miingon sila. Kining tawhana mao gayud ang propeta nga atong gipaabot. Ang uban miingon siya mao ang Mesiyas. Apan ang uban miingon ang Mesiyas dili magikan sa Galilea. Ang kasulatan nag-ingon nga ang Mesiyas kaliwat ni David ug mataw siya sa Bethlehem, ang lungsod ni David. Busa tungod niini nabahin ang mga tao. Ang uban gusto unta nga mudakop kaniya, apan walay makahimo pagbuhat niini. Ang mga sundalo na malik ngadto sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga Pariseo ug nangutana kanila, nganong wala maninyo siya dadanganhi?
ang mga sundalo mitubag, wala pa'y tao nga nakasulti sama kaniya. Ang mga Pariseo nangutana kanila, hasta ba usab kamo na nalimbungan niya? May usa ba sa atong mga kadagkuan usa ka Pariseo nga mituo kaniya? Kining mga tawhana wala masayod sa balaod ni Moises. Busa tinunglo sila sa Dios. Si Nicodemo, usa sa mga Pariseo nga nakikita kang Hesus kaniadto, miingon kanila, sumala sa atong balaod, dili kita makahukom nga sad-an ang usat ka tawo sa dili panato siya mahusay o mailakon unsay iyang nabuhat. Sila mitubag, taga Galilea ba usab ikaw nan pagtuon sa kasulatan ug masayran mo nga wala pagayoy propeta nga nagikan sa Galilea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, maayong buntag. Usbon ako, maayong buntag sa tanan nga nagtan-aw nini ngadto sa ilang tagsa-tagsa ka mga balay. Mga nagtan-aw niini ngadto sa tagsa-tagsa ka mga katrabahoan. Ang atong santos nga ebanghelyo karon atong nadungog nga ang mga sundalo buot na unta nga mudakop kang Hesus. Apan sa ilang pagpaminaw kaniya, nakurat sila tungod sa matang sa mga pulong nga migawas sa iyang baba. Ang pulong ni Hesus adunay otoridad. Ang pulong ni Hesus magakutaw sa kasing-kasing sa matag usa nga mubasa niini. Ang mga pulong ni Hesus magpakita kanato kung unsa or asa kita sa atong kinabuhi. Sama kini sa usa ka samin, no? Nga sa atong pagtan-aw niini makita nato kung unsa kita or kung asa kita. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, atol niining pandemic, no? Nindot usab nga mo lingi kita, mudangup kita sa mga pulong sa Ginoo diha sa Biblia. Aron atong mapamalandungan usab kung asa kita sa atong kinabuhi. Kung unsa ang mga kahulugan niining mga panghitabo karon diha sa atong kinabuhi. Tinuod makapatayog ang matag pulong sa Ginoo nga atong mabasa. Apan kini usab sa laing bahin maghatag kanatong paglaom nga maghatag kanatong kusog nga magpadayon, maghatag kanatong kalig-on nga magpadayon diha sa atong kinabuhi. Mga pagampo sa katawhan. Ang mahigugmaong Dios mao ang atong taming ug panalipod, busa diha sa hiniusang tingog moingon kita, Ginoo panalipdi kami. Alang sa atong simbahan, nga kanunay siyang magmalig-on sa pagsanyaw sa kamatuoran, batok sa mga baka ug sayo, sa pagtulungan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi kami. Alang sa tanang kanasuran, nga nagpadayon pagsabwag sa hiwi, ug dili makiangayon nga pamaagi, nga mahayagan sila sa kahayag ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi kami. Alang sa atong mga igsuon nga nag-antos, sa pagpanlupig sa uban, nga maligkon sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi kami. Alang kanila nga nawad-an sa paglaom,
tungod sa sakit o kawadkon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdig kami. Alang sa sulubuon sa Dios, Teofilo kamumot obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdig kami. Alang sa tanang nangamatay, nga banhawon sila sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdig kami. Kining santos nga misa, ato usab nga ihalad, misa pangamuyo alang sa atong mga igsuon nga atoa sa higdaanan, mga bedridden, nga magpadayon gihapon ang ilang pagtuo ug pagsalig sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdig kami. Ato usab nga ihalad kini santos nga misa alang sa ika-4th death anniversary sa kalag ni resurreksyon ug alang sa kalag usab ni Luz Arevalo, Edgardo Panfila, Edwin Robert, Clemente Teofila, Sofronia Lucia Paul, Tomas Caridad, Marianito, Michael Alden, Michael Can, Lolita, Alejandro, Mariano ug Marsan. Nga unta ang Ginoo magdala na kanila ngadto sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdig kami. Amahan nga makagagahom, walay butang dinhi sa kalibutan, nga wala nimo hisayre, dungga kami kining among mga pag-ampo ug ibubo kanamo ang grasya sa imong panalipod kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo, aron nangako inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios, samahan makagagahom sa tanan. Dawaton sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdaig paghimayang sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan at sa tibok niyang santos nga simbahan. Malukmay untay ikaw Ginoo, nining among gihalad nga mga gasa, danihangan ha kanimo ang among mga masinupakong kabubuton, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay gusto nang dapit. Kay ikaw nga nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan, alang kanamong imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa among kasing-kasing. Ikaw nagalig-on kanamo, aron human malimpyo sa among kalag, sa mga daotang tinguha, diha sa among paggamit sa mga butang lumalabay. Labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang atunhay. Ugbusa uban sa mga anghel, umas sa tanang mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit o Diyosa sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu or pagsantos ng mga gasa.
aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag niningadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kinimong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sama paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niningadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini og Panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nami. Ang paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Patrick Daniel among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sa among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan. Dihas kay usa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamiton ng mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan na akas sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, wabot ka namo ang imong harian. matuman ang imong pag-uot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa manulay. Hinunua Iwasa kami sa daotan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahon na, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salaog mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang amo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanausab kanimo. Ipakita ta karon ng timaan sa tong pagkamanagsuon. Kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini mao si Kristo,
Siya mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamuno mo lamang kung mamaayo ako. Pag-ampo alang sa usa ka espirituhanong pagkalawat. Akong Hesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo, maghinlo unta kanamo ang imong mga sakramento, maghingpit kini kanamo sa pagpahimuot kanimo kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maanausap kanimo. manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, dadan yung gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.